Panalangin alang sa bagong tuig. Halangdon namong Amahan, salamat sa higayon nga nakaabot ako aron sa pagsaulog sa bagong tuig. Daghang salamat sa kinabuhi nga akong natagamtaman. Hilabi na ang higayon nga ako imong giluwas gikan sa kamatayon dalit sa gikahadlokang sakit sa kalibutan sa kasamtangan. Salamat sa mga grasya nga nadawat sa niaging tuig. Sa higayon nga nabuntog ko ang mga babag nga nisulay og nihagit sa akong pagkatawog sa akong pagtuo nganha kanimo. Daghang salamat Ginoo, giubanan mo ako. Pasayloa ako sa mga panahon nga nahimo akong mahuyang ug wa nagpakabana. Sa mga higayon nga nagmadudahon ako sa imong gugma ug gahom. Sa mga higayon nga nakasala ako ug nakasakit sa uban. Sa higayon nga wala ako nag-amping sa akong kaugalingon, sa akong lawas, sa akong hunahuna, sa akong espirituwal nga kinabuhi. Giampo ko nga unta masugdan ako kining tuiga nga puno og paglaom ug kabaskog. Labaw sa tanan, mamahimong lig-on pa ang akong pagtuo nganha kanimo. Mangayo ako Ginoo sa imong bendisyon nga unta mas mapalig-on ko pa ang akong pagtuo aron mas mapadayon ug matuman ko ang akong mga tahas ning kalibutan. Hinaot nga padayon mong ibubuo ang imong grasya sa ako, sa akong mga mahal sa kinabuhi, sa among mga panginahanglan sa matag adlaw. Lakip na ang mga tawo nga naglisod sa kasamtangang panahon. Ginoo, luwasa sila ug hatagi sa imong grasya. Tabangi ako nga mahimo akong mas maalamon ug ligdong aron sa pagbuhat sa tamang desisyon ug sa pagbuhat sa mga lakang nga mamahimong makahatag og kaayuhan sa tanan, dili lamang sa akong kaugalingon. Lig-ona ako Ginoo, aron sa pagbangon nako ibabaw sa akong mga kahadlok ug kaikog, ibabaw sa mga hulga, ibabaw sa mga kahadlok ug sa pag-atubang ko sa mga kamatuoran nga dili dali dawaton. Ayaw ako pasagdi Ginoo, nga mahiagom sa kasamok, sa kangitngit, sa pagpanamastamas, sa pagbiay-biay sa uban. Tabangi ako aron lupigon ang mga dautan ug ang ubang naglaraw og dautan nga ni kanako. Panalipdi ako Ginoo sa akong pagbarog ug pakigbatok niini. Luwas sa ako gikan sa mga kadaot, sa mga disgrasya, sa mga pagbutang-butang sa uban, ug sa mga sakit ng kalibutan ang mamahimong moigo sa akong lawas, sa akong hunahuna, ug sa matang espirituwal sa akong kinabuhi. Ayaw ako itugyan Ginoo sa kapildihan. Uban ni ako ug hatagi sa imong kadaugan. Ginoo, hinaot, bendisyonan mo kami ug panalipdan sa tanang mga kadaot, sa mga katalagman, sa mga disgrasya. Pakita ka namo ang mga kamatuoran gikan sa mga bakak ug hinaot mamahimo kaming lig-on aron sa pagbarog niini. Hinaot
nga matagamtaman namo ang maayong panglawas ug taas pang kinabuhi. Ug mas masinati namo karon ang mas mabulokong gawasnon ug mauswagong oportunidad nga magpatunhay sa among kinabuhi, magpalambo sa among mga kasinatian, ug malaumong mong maghimo ka namong mas maayong tawo, mas maayong binuhat dinhi sa kalibutan. Tabangi kami, Ginoo, sa pagbarog sa panahon sa among kahuyang. Mamahimo kaming lig-on ug magpaubos sa among kadaugan ug sa among kapildihan. Tabangi Ginoo nga kami padayong maglig-on pa atubangan sa among mga kalaban. Dalaygon ka Ginoo, matuman unta ang imong balaan nga kabubuton sa among tanan. Amen.